kami, O Ginoong Hesus, sa himaya nimong giandaman, sa magayong kaligayahan katanis sa imong dalan. Sister Philip, pagampo sa itong pagsugod, sa itong Dalay ko, pagsimba. nagsilimbaho ng mga Diyos. Lord, salamat nga niya sa kini mga kanakan. Aniya kami God, nagakatigom sa balay ng puanan, aron sa pagdalay, paghimaya, nga na kanimo. Lord God, ikaw magapanlihok sa mata ko sa kanamo, Ginoo. Idihom kag imong ang imong balang Espiritu Santo sa mata ko sa Lord. Andama among sa tagsa kasing-kasing sa pagpamati sa imong mga balaan nga pulong. O Diyos, dalay ko ikaw, bisan pa man sa mga dotong espiritu, nga buot mo bayar sa among panimbahon, ikaw magapahihili ni God. Dalay ko ikaw, upang sa luwa kami sa mga kalapasan nga tanan, sa buhat, sa pulong ug sa nahuna. Kini tanan among gitugyan, gisarig pasalamatan ug dawat, sa ngalan sa imong anak, amoy among buktong personal nga manluwas. Amen. Praise God, no? Dalay ko itong buhay nga Diyos. Sa dili pa kita itong mga Sunday school, no? Ato yung mga versikulo, no? Ato yung versikulo kay 1 Gs 30, ako nga, kung amahan o sara, no? Kaya sa pamudugan. Amen. Wala to size, ako maundalan o kamutuan. Amen. Kinsa makato sa mga pinagi ka na. Amen. Amos 4:12, prepare to meet thy God. Amen. Roma 12:2, pusa hangyo ko kamo mga igsoon, pinaagis mga kaloy sa Dios. Nga ihalad ninyo inyong mga lawas, iyong ihalad nga buhig, balaan og ginakulog sa Dios. Nga mao yung espirituhal ng pagsimba. O dili ka mo pahiuyon ni pananaw sa kalibutan, kung dili pag-usab ka mo pinaagis magbag-o sa iyong sa labutan, aron yung masuta kung sa maayo og hingpit og makapahimuot og hingpit nga pubuton sa Dios. Amen. Adi ata sa itong pagtuo, atong usa sa tunan nato karon ang gitawag og pagkabanhaw, no? So ubang simbahan karon nagsaulog sa pagkabanhaw, no? Kita ato po ni tunan sumala pa sa Biblia, no? Basahin nato ang Isaiah 26 versikulo 19. Ingon diri,